sa pagkaunsaw sa kinabuhi o sa pag-inom sa tubig na buhi. Ang iglesia di lalatan ay siya sa pagsinadi ni Kristo ng tubo. Siya na tumapahimos lang sa tanan nga balaan, kung bago siya labing buod na buo. Mali tayo kung istabi ka, sayang ka siya magtubig kita. Wala bang sa pagkaunsaw sa kinabuhi o sa pag-inom sa tubig na buhi. Ikigit tulong maano simbahas kahanginan, apan pa naman nga iyang kapugsan. Sa tingin sa taingon nga tanaman niya, iyang umahulog yang patubuon. Mali tayo tuning dapita, sayang ka siya magtubo kita. Why lamang sa pagkaunsaw sa kinabuhi o sa pag-inom sa tubig na buhi. Sa kinabuhi iglesia may kahoy nga namunga, tulos kinabuhi ang makaunta. Sa ayaw pagpatiga ang pangagpas mo wada, sa tanang panahon pahimos lang siya. Mali pa yun kuning dapita, sayang ka siya magtubo kita. May labaw sa pagkaunsaw sa kinabuhi o sa pag-inom sa tubig na buhi. O sa kahoy may tubig, mao ang Diyos nagagay, nagkuha sa tanan natong kalaan. Hallelujah sa tanaman, Jesus kapahimos na, nagsangkap ka na tuong nagpatubo. Mali pa yun kuning dapita, sayang grasya magtubo kita. May labaw sa pagkaunsaw sa kinabuhi o sa pag-inom sa tubig na buhi. Nalabaw ba ka mo nga gidalata sa Ginoo, sa iyang kalipayan o kaladong. Sa magkalipay ta sa Espiritu magpista, sa tanaman nga gagaya o bunga. Mali pa yun kuning dapita, sayang grasya magtubo kita. May labaw sa pagkaunsaw sa kinabuhi o sa pag-inom sa tubig na buhi. Hallelujah! Kaana sa... Okay na tayo. Okay na? Parang ayaw na nila.